Magic power! Nawala akong makaon bay! Yati! Asa man to? Naara man to diri ang tasong kamay! Kukuha din nga powers ay. Kuha ko na ko tanan niyang makaon bay. Wow, lamian ni oy. Daghanan akong makaon karon oy. Lami kay ni ba? Lami jud kay akong kaon-kaon ni ba? Kay wa koy kailog. Ako ra isa diri. Tapos giapilan pa jud Diyos ni Mama bay. Na para nay pantulak ba? Na, lami jud akong food trip karon ba? Ako na ning kan-an be. Daw, ato daw ning unahon bay, murag tamis-tamis jud ni ba daw? Lamian. Hindutan yung palangga ta sa itong mama, oy. Tibisag mong sari, palit ako nga makaon, bay. Tapos, giapilan pa yung panulak, oh, para dito ko matukan ba. Bisag banlungon kay ko nga pagkaanak ba. Pero pinangga, gihapon ko sa kong mama. Pinalitan ko kong mga makaon, oh. Duha pa yung kabuok, plus napay juice. Banata na na akong kaon, be. Basig napay makakita bata sa kuha. Basig pangayuan ko ba. Di ko mga hatag. Kay ulit, rabi ako. Kanaw na ako ni bay. Banata na ako. Nalukaan ko ba? Hindi na akong Diyos, be. Nagdagdag pantulak ba? Hindi na akong Diyos, be. Wow! Perfect combination! Kalami! Juday! Plus dos na yun! Lamiyaon! Hala, si Berto man na oh. Kaon-kaon pa oh. Grabe, daghan pa yung makaon. Di sa ka na niya gikan. Paminaw na ko ba? Kinuha na po na niya. Klaro kayo, kinilog na po na niya sa mga bata ba? Karon, tripan ta kabi? Karon, kuhaon ko na imong makaon, be. Istingan ko ning power nga gihatag sa akong lula, be. Istingan ko ni Bi kung effective ba ning gihatag nga power sa akong lula, be. Magic power! Nawala akong makaon, bay! Yati! Asa man to? Naara man to diri ang tasong kamay! Sakturo pud kaayo nga gibili ni sa akong lula, bay. Sakturo pud gikuha na ko yung pagkaon kay badlungon kay nang bataan na. Kukuha din nga powers ay. Kuha ko na ko tanan niyang makaon, bay. Kinsa man nakuha sa kong makaon! Naara man sa to diri! Ulit na ninyo ba? Yatag na piyasa sa akong mama! Da, tagam. Hilak lagi. Mulakaw na ko, bi. Basig makitaan pa ko niya. Tugan kita mong mama, no!